Kini ang sugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Nakadungog naman mo ni Father Oliver nga ning kanta. Ang ako mahinumduman nga duha sa iyang mga hit kaayo nga mga kanta, panahon sa iyang pamalandong ang Lead Me Lord o Gugma. Pero di po magpalupig si Father Ramil. Siguro mahinumdumo sa iyahang ang lahat magkaugnay. Kasayawon mangganimingan namin sa iyang pamalandong. Ang inyo na lang yung ipaabot si Father Noel. Nanganda pa si Father Noel sa iyang kanta. Di lang basta-basta kanta. Dala pamalandong. Kini magong tulog ang mga pare, ang mga batanon, mula kong kauban din sa balay. Father Oliver, si Father Ramil, o si Father Noel. Pero sa di pa nato pakantahon si Father Noel, na ako'y kanta, pero dili ko mo kanta. Nahinumduman na ako ng kanta ha. Nga akong ipaambit sa inyo ha. Kay magkatabang ni sa ato ang pamalandong, padayong pamalandong mahitungod sa gugma. Gani, tugutan nato nga ang mga pulong ining maong secular nga awit nga mugiya ka nato sa pagpamalandong sa Diyos nun nga realidad, Diyos nun nga kamatuoran, ang Diyos mismo nga gugma. Kaya kining awit, bisan doon secular, nakakapture unsa ning gugma, unsa ang panginahanglan sa gugma, unsa kabilihon ang gugma. Unya madunggan ninyo, o sa ngato-ngato madunggan ninyo ning maong awit, pero dili gikan sa ako ha. Ako lang basahon ang mga linya nga nindot kaayo makapamalandong. Ang titulo sa awit, If We Only Have Love. If We Only Have Love. Kung doon na lang tayo gugma ni Jack Brel, o daghan ng mga interpretasyon sa nakalain mga mag-aawit, nining maong nindot nga awit. Nagkanayon ang awit, If we only have love, then tomorrow will dawn, and the days of our years will rise on that morn. Kung mag-isot kaugmaon, mahitabo lang ni kung dunay gugma. Hantod dunay gugma. Kaya kung mag-utos tag inaway ron panahon na, abot kung may kaugmaon bata. Kung doon naman, nit-nit kayo tan-awon sa pagkakaroon. Kaya ang kahayag sa kaugmaon, anaa diha sa paghigugma. If we only have love, then tomorrow will dawn. Mubanag-banag ang kaugmaon, and the days of our years will rise on that morn. Moabot yun ang kabuntagon. If we only have love to embrace without fears, we will kiss with our eyes, we will sleep without tears. Kana gani naatay kaligot-got, kalagot sa usap-usap, di man ta magkatinutukay, di man ta magkatinanaway. Magliniw-liniw lang yung maghinagbuta. Ako ng kasinatian. Gani, ang uban, muli kay na udalan. Kay yung ikasugat, o hapit na yung ikasugat, ang yung ikasugat. But if we have love, we will kiss with our eyes. Bisa ng atong mga tinanawan, daw naghalok na. Kay naay gugma, we will sleep without tears. Kaya bang matulog tang malinawon, way mga kahingawag kahadlok. We embrace without fears. What ay kahadlok? Diha sa atong pakirigasyon sa usap-usap. If we only have love with our arms open wide, then the young and the old will stand at our side. Daghang reklamo, mga batanon mingon,
Di may kasabot sa mga idaran. Pero kami po di kasabot sa inyo ha. Kung di kami kayang nga, di na magkasinabot sa gitna sa atong henerasyon. Ang apuhan, sa apo, pinikanan, sa mga anak. Gani, bisan ang iyon na itong mga batanon, di pa magkasinabdanay. Kaya matod pa, karong panahon na, mga 5 ng katuig ang diferensya. Lain-lain na. O pamaaki, henerasyon. Sinundod ko sa kaseminarista, bago pa lang siya nga ni-graduar sa kolehiyo. Kunya, sa iyang regency program, itagaan siya assignment ka mooy mudumala sa mga senior high school ng mga seminarians diya sa parokya. O sa kaadang nito siya sa ako, siya. Father, di mo ko kasabot ani mga batang una. Kuning dumi, bago lang sinigraduar sa college, di na sa kasabot sa senior high school. Nawatan mo, noon na sila pariho. Pero kung dunay ugma, minsan ang batanon o ang hamtong o tikula nga magkauban pa. Then the young and the old will stand at our side. If we only have love that's falling like rain, then the parched desert earth will grow green again. Usa sa atong giatubang karon nga problema, kini sa kinaiyahan. Nadaot na nga kinaiyahan. Na ay mga bukid nga nangakupaw na. Di ng mga ulong nangakupaw. Apil ang mga bukid nangakupaw na. Kaya wala kakahuyang. May gani kay dilis pagadian, magulang giulan-ulan nata. Pero katong way ulan, nangamatay. Bisa na mga sagot wa na. Pero unsa lang yun na ang problema aning way pagpakabana sa palibot, putol kahoy dinhi, putol kahoy dito, dauton ang mga dagat, dauton ang mga sapa. Di ba? Ako lang mapod sa gugma. Isakto na giingon din if we only have love that's falling like rain, then the parched desert earth will grow green again. Kay di man lang ang kakulang sa gubang makaapekto nato, tagsa-tagsa. Tapi ang kinayahan, ang tanan. If we only have love for the hymn that we shout, for the song that we sing, then we'll have a way out. Singgit ang kadaghanan o kagawasan. Gusto mahimong gawas nun. Pero hangtod nga way gugma, way klarong pagsabot unsay kagawasan. Kay posible nga ang gihimo sa usa, gusto sa usa, nga kuno kagawasan, kay wa lagi gugma, lain lang pamaagi sa pagkaulipon. Ulipon sa kaugalingon nga hilig, ulipon sa kaugalingon nga gusto, ulipon sa kaugalingon nga interes. Hangtod way gugma, di kita mamahimong gawas mo. Gani, atong nadugan sa Ebanghelyo nga ang Ginoo buot nga mahimong atong higala. Dili tamang ulipon, kundi mga higala. Kay diha sa panaghinigala ay ang gugma. O diha sa gugma ang kagawasan. If we only have love, we can reach those in pain. We can heal all our wounds. Ingon ani ang gugma. Isgot aro kaayuhan sa lawas kay lagi tungod aning COVID-19. Pero di nato kalimtan. Gani, bisan mismo ang mga siyentipiko, bisan mismo ang mga bitiko miingon, importante ang disposisyon sa usa sa pag-atubang niining balatian. Kay ang immune system dili man lang sa pagkaon nga atong gikaon, kundi sa disposisyon sa matag usa. O unsang klaseng disposisyon? Kanang disposisyon nga malipayon. Kay kana atake pod nato sa mga organismo
sa mga virus nga makadaot sa atoa. O may gugma, kinsa malipay anak, kinsa makabaton o disposisyon, batok ni ining maong kasakitan, kining maong mga balatian. Basig ato ni malintan, basig ato ni malintan sa atong paningkamot sa pagkikaway sa COVID-19. Basig nato taglawas nun rani nga paningkamot. Inumduman nato bisan ang atong immune system nang inahanglan ni anang disposisyon. Disposisyon na igo na makabatok. Kaya kung magulano ka, galuya-luya na, dali ka matakpan ini mga sakita. If we only have love, we can melt all the guns and then give the new world to our daughters and sons. Ay, malumo. Nagbutas na Kristo to COVID-19, daghang nangamatay. Nakalimtan nga daghang po mga nasulod na ginirahay. Wala na masulod kay sa balita. Pero kinungdan po nis kamatayon. O di lang kamatayon sa pipila, kundi milyon-milyon. Mula ba ang COVID-19 right, kinungdan sa kamatayon, ining kalibutan, ang nakadaot sa katauhan. Doon ay abortion. Nagdaghan pa kayo nangamatay ng mga inosente ba? Na ay gira, na bisang asa, hangtod karon. Kung naalam mo tatay gugma, we can melt all the guns and then give the new world to our daughters and sons. If we only have love, then Jerusalem stands, and then death has no shadow. There are no foreign lands. Sakit kayo pamalandungan. Ang hindi COVID-19. Daghang nangamatay nga nag-inusara. Di lang dias kamatay hatod sa ilang paglubong. Way kauban. Wa gani ang pamilya, ang mga kaila. O di na to ni makitaan ba? Di na to ni makitaan. Nga mamatay magyutang tanan. O diya sa kamatayon, makatabang unta sa himat yung kining pamilya nga iyang makauban. Nga mudaksig. Mudaksig diya sa iyang pagtuo. Mudaksig diya sa pagpadayon sa laing ang sa kinabuhi. Apan ang nakasakit. Tungod kay nining maong balati ang daghan in town sa nangamatay. O dili matanan nga nangamatay sa COVID-19, nangamatay nga nag-inusara, o mas makahadlok kaayo ang kamatayon. Ang kamatayon, dili unta kaayo nato kahadlokan, kayo na isaad sa pagkabanhaw. Apan kung may tugma, lisod at bangon kining maong realidad. If we only have love, we will never bow down. We'll be tall as the pines, neither heroes nor clowns. Kung doon na lang tayo tugma, wala'y magpataas. Kaya wala man po'y magpaubos. Kaya managsamata diha sa gugma. If we only have love, we will only be men. Palikulat ang tao, managsuod, kauban. But the little we are, even with nothing at all, we have conquered all time, all space, the sun, and the stars. Kung naatay tugma, madaugon ta sa tanan. Kung doon na lang tayo gugma, ato yun ang kadaugan. Aban man na igsuon atong hinundo, magkano yung naani magyod ang gugma? Kaya bisan gani ang secular na musika, nakakapture unsa ning gugma. Kaya ang gugma, di lang Diyos nun, ang Diyos mismo, Deus Caritas Est. Ang Diyos nga gugma diha sa matagusa, diha sa mata kasing-kasing, diha ka nato. Kung ato lamang tugutan na kini, ikapaambit ngadto sa uban.
Wala ang Ginoo niingon, paghigugma ay ako, sa mga ako nahigugma kaninyo. Una sa tanan, gihigugma ta niya, aron makahigugma ta kang bisan kinsa. If we only have love. Amen.